Crime and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? May kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang atwang tatampo, nagdasingan nga Clara. I love you, Clara. Mick, seryoso ka? Oo. Seryoso ko nimo. Mick, dugay naman kung wa makauyab good. Sa tinuod lang, dili pa ko maka-imagine sa akong kaugalingon nga maguyab-uyab ko. Andam ko mapaabot kung kanusa ka andam, Clara. Ang pangutana diha, kay kung kanus ka andam. Wapasad ko kay Bao, girl. Mao na diha. Tarong biyanes, Mick. Anugon kayo kung usikan lang nimo. Girl, Tinuod ka? Disukot ako nimo, Clara. oh Mick, Yes! Thank you, Clara. I love you. I love you too. Clara. Mick, kalit sa... Oh, nga naman. Di ba ka andam? Dili pa. Sorry, Mick. Okay na. Nakasamot ako. Di ka pugsun sa mga butang nga di ka ganahan. Huwag di ba ka andam? Thank you, Mick. Day, mag-bar taon niya. Wa matay duty ugma. Sige ba? Kisa may kauban na to? Kita nang duha good. Game! Girl, mag-CRs ako ha. Sige, girl. Clara? Troy? Uy, kumusta? Nia, busy sa karir. Ikaw, kumusta naman ka? Same. Busy pod. Og maoning, ni-unwind sa ko panagsa. Dugayan na natang walang tito eh. Lagi ikaw ba? Naa akong friend. Ikaw? Wa, nagsulur ako. Pwede ko join ninyo? Sure. O, mao na to. Mao nga, naabot ko ng trabaho Mao ba? Girl, nalipong naman ko eh. Muna lang ko uli. Sure ka? Kamu, stay lang sa mo kay karon rabi mo. Nagka-catch up og balik ha. Sige, girl. Amping ka, ha? Bye, girl. Hoy, apingin ako, Mika ha. Babush. Hubog na gyud. What if, ato ta sa akong apartment tiwas? Pwede. Troy. Yes, please.
ikaw? Super pas okay. By the way, wa mo kay masuko. Sige, na kay uyab. Karon pa hinuon ka ng utana nga. Kung man na hinuon ta. Inoon. Kinuo ko. Wa naman ko tungahi sa kong pinuwang sakit. Magbiti ko. Unsa? Mabdus ka? O, Troy. Clara, dili ka pwedeng mabdus. Unsa? Nganon dili man. Na ako'y uyab. Unsa? Sorry, Clara. Pero di na ta pwedeng nga magkita ang sitwasyon, ha? Troy! Tilaw-tilaw rin kita itong iya. Hayop siya. Karoon nga niresulta na ni. Pasagda na lang ko niya. Unsaon man din ako kung kibaptos. Dili pwede mahibaw si Mika na baptos ko sa lain. Sure kang ready na kang buhaton na to. O, Mika. Panahon na para buhaton ni nato. Salamat sa iyong pagsalig na ko, Clara. Mika, I love you. I love you, Clara. Unsa? Mabdus ka? O, Mika. Dali agad. Nga naman? Nagduda ka? Why? Nga nagutang. Nalipay mga nainon ko kay naana di ko'y liwat. Clara, salamat. Ang pingang ginanato ka. Sa luwa ko, Mika. Clara, magpakasama ta. Samtang wapa na mo dako ang imtiyan. Sige. Congratulations! Thank you. Salamat! Grabe ha, girl, no? Natago man mo pila ka tuig ang inyong anak ni Troy. Shoy. Hinaya ko nun ng tingog ni mo. Naangka ni makatungog ni mo na. O niya, wag kita na mapahibaw ni Mix tinuod. Dili na ko kaya nga mawa si Miktay. Nasayop lagi ko ato higayon na. Naibaw ko nga dili ko din mapasaylo kung may bawsis tinuod. Mahal kayo niya ang akong anak, tay. Pero dili na mo matago hangtod sa hangtod. Mong ako pa nimo. Sultihin na lang kitsis tinuod. Day. Naibaw mo ko. Unsa? Clara, di ko bugo. Di ko bugo nga di makabantay nga wa maliwat ni bisan kinsa nato ang bata. Og nakakonclude ko nga
Naliwat siguro siya sa tinuod niyang aman. Mao nga nag-imbestiga ko. Kung na-confirm na ko, ng imong amigo sa una mo'y nakapamabdos nimo. Nga nung wa maka magsulti. Kinapamahal sa dangong bata. Kung mahal sa kita ka, Clara. Mik, pasaylo ako. Nasayop lagi ko anong higayon na. Katurang kausa. Ugwa na to mauspi. Nagsapot ko. Ugunta, di na ni mahitabo o usap. Kaya di ko gusto mawaha mo na ako sa atong anak. Mik. Parang may ulap sa aking mga paa tuwing mumulat aking mga mata. Mamasdan ng iyong pagkahimbing, ang iyong paghingang kay lambing. Swerte kayo ko ni Mik, igipangga o gisabot ko niya. Nahibaw ko nga dili din ako deserve. Pero naningkamot sa gyud ko nga makabawi sa tanang pagkuwang nako niya. Og dili na nako binuangan o buhian si Mik bisag unsa pay mahitabo. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.